Gatusan ka mga pasahero na stranded samtang 11 ka mga barko wa gipabiyahe sa Coast Guard tungod sa gale warning sa Pag-asa. LTFRB7 Director dili mo resign sa pwesto taliwa sa panawagan ni President Rodrigo Duterte. Pangulong Duterte maunay mohatag og patrol cars, incentives ug armas sa mga pulis sa Cebu City. 13.3 million na drogas nasakmit sa kapulisan sa Lapu-Lapu sa managlahi nga operasyon. May hapon Subo ug Kabisayan. Ang Aksyon Bisaya makita karon live sa Cebu Kapatid Facebook ug Cebu Kapatid YouTube. Duha ka tawo ang gipusil patay sa wa mailhing tawo sa Dakbayan sa Mandaue. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Walay kinabuhi kining 38 anyos ka lalaki kilid sa taxi human na biktima sa pagpamusil kagabi dito sa Sitio Orel, Barangay Banilad, Mandaue City. Ang biktima ilang misurrender na sa kapulisan sa Operation Tukhang apan wala gyapon mo undang sa kalamigitan sa ginadili nga drugas. Ang investigador sa Mandaue City Homicide Section nga si SPO2 Dexter Martin nagkanayon nga ang duha ka wa mailhing tawo nga nagsakay og motorsiklo ang mipusil kang Leo Yap. Si Yap adunay balay nga gigamit alang sa pagsuyop sa ginadili nga drugas. Walang siya trabaho pero na ako siya paabangan diri na as alit sa mga nakuha na akong kwan istorya diri na ang balay ko no gamiton sa para kwan para Wala isalikway sa kapulisan ang motibo sa pagpamusil sa kalamigitan sa biktima sa ginadili nga drugas. Kanadi ko kakuan nimo under investigation pa namo. Patay usab kining usa ka tricycle driver nga nabiktima sa pagmusil sa Sitio Rituya Compound, Barangay Tipulo, Mandaue City kagabi. Ang biktima nga si Joseph Vocales wala na kinabuhi daplin sa karsada hadul sa iyang gimaniho nga tricycle. Usa ka slag og tulo ka kabhang sa bala nakuha dool sa patang lawas ni Yap. Samtang duha ka slugs usab ang na-recover diha sa patang lawas ni Vocales. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Usa ka patayng lawas sa lalaki nga napalgang wa nay ulo ang nakitang gilabay sa bakanting luna kilid sa Tigbakayan sa Sitio Luok Sentro, Barangay Maribago, Syudad sa Lapu-Lapu, sayo sa buntag kagahapon. Usa ka residente ang giingong nakabantay sa patayng lawas nga iya ni Raimundo Garbo, tigama og feather duster kinsa bago lang nagpuyo sa maong dapit. Gawa sa iyang gipuy-an makita ang nagbanaw nga dugo din posibleng gigulgol ang liog sa biktima. Pagka alas 10:40 sa buntag gingong nakita ang ulo ni Garbo 150 metros ang gilayon gikan sa patayng lawas ni ini. Mag-uyuan mo oy suspect sa krimen kinsa gihulagway nga ubos sa ilimnong makahubog. Siya last nakita gabi mo nanisco pa ni siya diri sitio Hagna do nga sitio. Manuyupay og shabu na pusilan patay sa mga sakop sa City Anti-Illegal Drugs sa Mandaue Police sa Barangay Basak kagahapon sa buntag. Kini giaksyonan ni Jinky Receipt. Nagbuyod sa suok nga bahin ining balay sa Sitio Alliance, Barangay Basak, Mandaue City, ang patayng lawas sa 48 anyos nga si Edwin Canoy. Si Canoy giingong napusilan sa mga sakop sa City Anti-Illegal Drugs sa Mandaue Police atol sa buy-bust operation pasada alas 3 ang takna sa kadlawon kagahapon. Apan asoy sa asawa, gisod sila sa mga pulis samtang natug kinsa nagtap-tap sa ilang mga nawong. Gipagawa siya kay duna matud pay tuyo sa iyang bana. Apan sa iyang pagtalikod, mga butos sa armas na ang iyang nadungog. First responder ko ma'am, na ako sa irot nagtrabaho pero ako ka-response sa akong bana. May padayong ubang taon kay ma-responder na ako. Di ko nila pastudyon, kung musunod ko nila kay ila sa kong tirahan, mayo ka na. John. Ayan, yun na ba?
Kasuko ang gibati sa asawa kay tataw matud pa nga gitamnan sa mga pulis ug ebidensya ang iyang bana sama sa mga kwarta, armas ug usa ka gamayng pakete sa shabu. Gihimakak-sab niya nga namaligya og droga sa iyang bana apan miangkon nga user kini. Posiblihan ang magkakwarta oy nga ultimo sigarilyo gani ma'am, mangayo pa man gani na ako palitog sigarilyo. Posible ka na, unsa man nakakwarta din na dayon siya nga natigok na siya din ha. Wag yun na siya kwarta, ma'am. Bisag huhukon pa na siya din na. Si Senior Inspector Pedi Noval miangkon nga misurrender na si Kanoy kaniadto apan nasuta nga nagpadayon gihapon sa maong negosyo. Atol sa buy-bust, giingong suway nga mibunot sa iyang armas ang biktima, rason nga napusilan kini sa mga pulis. Bali sa panghitabo magud sir, pagdagan na niya. We don't know nga tanaw pa na to dito kay armas ng tilab diba. Nidagan siya, nibunit siya siyang armas. Kaya mo atim siya, kung matuna-una na lang nato. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Upat ka tao na dakpan sa buy-bust operation sa CIDG sa Barangay Tejero, Dakbayan sa Sugbo. Kinigaksyon na ni Nino Libona. Ang upat na dakpan sa buy-bust operation nga gipahigayon sa sitio Back Blessed, Barangay Tejero, Dakbayan sa Sugbo niadtong Biyernes pasado alas 7 sa gabi. Ang mga dinakpan giila nga sila si Jerome Kadampog, Oliver Vargas, Binbidino Vargas ug ang subject sa buy-bust operation nga si Benji Pregoner. Nakuha gikan kanila ang pinakiti nga shabu nga motimbang og 50 gramos ug gibana-bana nga balor og kapin sa 500,000 pesos. Giila nga taud-taud nang namaligya og shabu si Pregoner og number 2 sa listahan sa Waterfront Police Station. Si Police Superintendent Permen Armendares III sa CIDG-7 mibutyag nga nakadawat sila og report sa illegal nga kalihukan ni Pregoner. Kini gi-surveillance aron i-verify ang maong report ug ilang nasuta nga positibo. Kining maong respondent, kining maong subject sa atong buy-bust operation nga atong nilakpan karon, dugay nang nagpahiyot og illegal nga drugas. Matuod man, nagkandak kita og surveillance operation, then nasuta nato na verify nato na indeed kining atong nadakpan is engaged into illegal drugs. Si Kapitan Jingjing kadungog sa Barangay Tejero nagkanayon nga ang mga dinakpan ilan ang giduol sa gihimong operasyon tukhang. Matud niya, nagtuo sila nga luwas na sa kalambigitan sa illegal nga drugas, human sila mo surrender, apan nagpadayon sa ilang illegal nga kalihukan. Matud sa Kapitan, natingala siya nga daghan pang mga PUJ driver nga musulod sa ilang lugar, ug nasuta nga nibalik sila sa pagpaninda og shabu. So wala yung kakabantay po na nga, doon na po na inibalik na dire og doon kay daghan naman musulod dire sa taga Mandawi, taga Lapu-Lapu, mga na ba ito? Mga sakyan nanda, mga kasagaran na ba yun? Karena mga driver, mga jeepney driver. After nga, sa ilang tingin pagtuo, nga nitukha na sila, clear na sila. Pero actually, gisigihan sila o monitor sa Station 3 o sa uban mga agency. Apan usa sa dinakpan ni makak sa pasangil ug wala mo angkon nga iya ang mga shabu nga nakuha. Wala usab siya maninda ug igo lang kini na marok ug namorsinto sa mga shabu nga gibaligya ngadto sa mga adik. Wala sir, ang akong trabaho rin sir, pagpamarok rin sir, kayo namaligya pa nyo diri. Online na naunta ko silang kuwanta, ilan pa kalimpyo sana sila. Nakuha usab sa mga pulis ang mga illegal gambling machines nga nakitaan sa lugar atol sa ilang operasyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Nino Libuna, News 5. Kapulisan sa Lapu-Lapu nakakumpiska og kapin 13 million nga kantidad sa droga sa miaging weekend atol sa managlaing buy-bust operation. Hepe sa Lapu-Lapu nagtuo nga konektado sa dakong grupo ang mga dinakpan. Kinigaksyon na ni Jinky Rosit. What's the name sa atong subject, sir? Dako ang pagtuo sa hepe sa Lapu-Lapu City Police nga hangtod ron daghan pang droga sa syudad sa Lapu-Lapu. Kinihuman masakmit sa mga operatiba ang 11 million pesos nga kantidad sa shabu sa sitio Seaside, Barangay Pusok sa maong Dakbayan. Nakaikya sinoon ang subject sa buy-bust operation, apan ang bata-bata ni ini nga si Marvy Palay, maoy na dakpan, di nakuha gikan kaniya ang 1 kilo nga shabu. Gibutyag ni Senior Superintendent Romel Cabagnot, tibuok isla sa Lapu-Lapu ang operasyon sa amo ni Palay base sa mga drogas nga nakuha gikan sa dinakpan. Kagalingan ba? Kumbaga. So, pero resyasyon na kaning mga tahanan di gini magdugay, madakpa na mo ni.
Sa pikas bahin, upat ka mga tawo lakip na ang usa ka babae ang nadakpan sa kapulisan sa gihimo nga buy-bust operation sa Seabreeze Homes, Barangay Mactan, Dakbayan sa Lapu-Lapu, Sabado sa gabi. Di mo menos sa 2.3 million pesos sab nga kantidad sa drogas ang nakumpiska gikan sa mga dinakpan. Nasikop sa operasyon silang Brenda Liza Bahio, ang target sa operasyon ug kauban niini nga sila John Michael Vincent Lantoco, Aldrin Potot ug Dan Joel Lamarias. Nakuha gikan kanila ang upat ka dagkong pakete sa shabu ug unom ka gagmayng pinutos sa gidiling droga. Giangkon sa babaeng dinakpan, napugos siya pagsud niini tungod sa kawadon. Kan wasagok ila sa kanang tag-iya jud ana jud angga mga nganda na ilang ikuan niya. Describe lang ilang tao nga mauna. Tawagan mo sa kong amigo ba makita mo ito park mo. Mauna to. Na di mga pidiya nabot. Apan kining duha, mihimakak nga wa sila'y labot sa duwa nilang Bahio ug Potot. Bali, nadakop na dito niya. Gitawag po ko ba? Napil na lang po ko. Ni drive ba kung niya kay manghuwam ko niya kwarta? Si Senior Superintendent Romel Cabagnot sa Lapu-Lapu Police wa mahimuot sa gidaghanon sa mga droga nga nasakmit sa pulis. Tinguha niya nga mailhan ang mga tig-suplayan niini aron hingpit nga mapuhag ang problema sa droga sa maong dakbayan. Sa sobrang paningkamot yun sa itong Lapu-Lapu Police, igatuong nga nga wala na ini karon. So, gabi honestly, nakurat niya naapabigaghan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Walay drogas nga nakuha sa gihimong inspection sa Mandawi City Jail. Hinuon adunay mga butang nga gidili nga nakit-an sa mga selda sa bilangguan. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. Alas 2 niya tong Sabado sa kadlawon gipahigayon ang surprise Greyhound operation dito sa Mandawi City Jail nga gipunguluhan ni Mandawi City Police Office Director Senior Superintendent Roberto Alanas ug ni Jail Superintendent Hil Inupia sa BGMP. Gipagawas sa tagsa-tagsa nila kasilda nga naghukas ang 1,300 nga mga binilanggo ug gi-search sa mga police appeal sa K9 sa PDEA 7. Wala makalingkawas sa body search ang mga jail guards sa City Jail sa Mandawi. Tingkay ang matagsilda sa kapulisan apil ang mga iro gikan sa PDEA 7. Makita ang adunay mga silda nga adunay electric fan og telebisyon. Bisan og kadlawon adunay binilanggo nga gitabang sa mga jail guards gumikan sa kaalimuot sa maong lugar. Nakuha gikan sa mga silda ang mga kutsilyo, gunting, lighter, lansang, screwdriver, tirador, blade og cellphone. Ang hepe sa Mandawi Police nga si Senior Superintendent Roberto Alanas mibutya nga walay laing nasayod sa ilang operasyon ug bugtong nasayod niini maulang ang ilang mga staff. Dili usab siya makasulti kung hingpit pa nga drug-free ang Mandawi City Jail. So sir, masasabi po natin na drug-free ang Mandawi City Jail? So para ngayon hindi ko may declare na drug-free kasi number one, di Mandawi was classified as yung tinatawag na nasa gitna tayo eh. Wa masurpresa ang jail warden sa Mandawi City Jail sa gahimong inspeksyon. Matuniya, matagsimana sila mupahigayon og inspeksyon sa bilangguan. Sa amo nga side, regular man sad mi namo ginahimong Greyhound operations even without PNP. Weekly nasad mi ginahimo. Although dili as extensive as this, no, kay ang among sa Greyhound sa Laksinda, pero regular ni namo ginabuhat. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. MCWD nangandam alang sa panahon nga muinit, mihit na usab ang supply sa tubig. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. Gisugda na karon sa Metro Cebu Water District ang saving program diha sa ilang buhatan aron sa pagpangandam alang sa sunod nga El Nino. Nining bulan sa ting-uwan, mo'y pagdaghan og balik sa tubig sa Aklupan Dam ug Buhisan Dam. Ila kining gipangandaman og maayo aron mahibalik sa normal ang pundo sa tubig sa Matag Dam. Ang atong Aklupan facility since naka-recover naman gyud siya, nagsugod na ta sa atong gitawag og savings program, meaning wala na to hutda og distribute ang tanan tubig kay sobra-sobra naman sa ato ang production dito. So ato siyang gi-store, ato siyang gitigom para sa next summer.
Sa pagkaroon pa nila gipahigayon ang pagpanglimpyo sa duha ka dam, ilabi na ang pagpanguha sa mga lapok o mga basura. Gipahimangnuan sa MCWD ang katawhan nga bisan nga abunta ta karon sa tubig, dili angayan nga mag-usik-usik o magdaginot gihapon. If abunda ang supply, dili na to usikan ang tubig, no? Mag-conserve ta kay nagtigo man ta para sa sunod na summer. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. DPWH 7 niangal na sa hinungaw sa baho gikan sa Inayawan landfill. Mga bisita nila ng reklamo base sa customer service sa maong ahensya. Anyang report ni Jinky Receipt. Sa entrance gate pa lang sa DPWH 7 among namatikdan kining gwardya nga nagtaptap sa iyang naong. Iyang reklamo ang kabaho sa palibot sa gialagaran niya nga ahensya. Tungod matod pa kini sa alisngaw gikan sa Inayawan landfill, labi na kung kusog ang hangin sa makaganiha. Baho kay dre ma'am, ang hangin gikan sa landfill ma'am ba. Mo nya diri dapita pud ma'am kung magabagat, baho sa nang nungaw sa buwad. Ari diri bawong basura. Mo nang tap mi nya. Giangkon sa information officer sa DPWH nga naapektuhan ang ilang trabaho tungod kay makasod gihapon ang baho sa basura sa ilang mga opisina. Apan di lang sila ang miangal tungod kay base sa ilang customer satisfaction survey, dunay mga bisita nila ang nakamatikod sab sa baho gikan sa landfill. Apektado gyud mi sa baho na samot kung ning uwan nya okay lang kung init kay murag kuan iyahang baho, pero kung ting-uwan mangimaho jud na siya din ha. Ang mga kawani nga mibalibad pag-atubang sa kamera nabalaka na sa ilang panglawas. Busa naglaraw ang DPWH sa pagsuwat sa City Hall aron ipaabot ang kasamtangan nila nga sitwasyon. Malaumon si Nilyama nga aksyonan kini sa local government tungod og alang sa ikaayo sa publiko labi na sa mga kawani sa maong ahensya. Bitaw kung unsa galing kay ako man ang i-present ni director ang kanang sumbong sa among stakeholder, ba sige musuwat jud na among administrative officer kanang party ingon ana. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Receipt, News 5. Nagdumala sa Senior Citizens Office sa Dakbayan sa Subo nangayo og pagsabot sa mga kakulian nga nasinati sa pagpanghatag sa financial assistance. Matod ni Domingo Chavez, adunay mga problema nga ilang nasugatan tungod sa pag-usab sa mga pamaagi sa bagong namunuan sa City Hall. Usa sa problema nga ilang nasugatan mao ang managlahi nga pangalan sa diha sa payroll o diha sa ID sa senior citizen. Dining bago ka administrasyon, mahinaot lang ka sa sunod, mahapsay na siya. LTFRB 7 Regional Director dili mo resign sa iyang pwesto hangtod nga way madawat nga direktiba gikan sa iyang mga labaw. Si Jinky Receipt sa report. But on Monday, I would declare all positions in the government that were presidential appointments, or if you are there because of the presidential appointments, I will declare all your positions all throughout the country vacant. Kini ang mando ni President Rodrigo Duterte atol sa press conference nga gipatawag sa sa kadlawon kagahapon sa Davao City. Kutob na lang karong adlaw ang di mo menos 1,000 ka mga presidential appointees sa tanang ahensya nationwide. Kininunot sa nadawat niyang mga reklamo nga padayon gihapon ang korupsyon sa pipila ka mga ahensya sa gobyerno. Partikular nga ginganlan ni Duterte ang regulatory bodies sama sa LTO ug LTFRB. Apan si LTFRB Regional Director Ahmed Quizon dili muluwat sa iyang katungdanan hangtod nga way mando gikan sa iyang labaw. Gitudlo siya sa maong posisyon panahon pa sa Aquino administration. Matod ni Quizon, girespeto niya ang pahayag sa presidente apan kinahanglan niyang huwaton ang mupuli kaniya alang sa hapsay nga transition. Kung basta lang ta mobiya sa ato ang opisina, number 1, ang atong accountability na apaman kay MR pa man nako ni mga butang dinhi among others. Nya kaduha pod di po ta gusto nga naambay interruption sa mga services, no.
Hinuon sugod karong adlaw, wa na mamirma si Quizon og mga dokumento kay gitahasan na niyang daan ang chief sa Transportation Development Office nga maunay mobuhat ni ini. Subling giklaro ni Quizon nga wa malambigit sa korupsyon ang ilang buhatan. Well, pero buyag wa man siguro dagkong iskandalo nga nihamok dinhi sa LTFRB sa Region 7. Bago lang kong nakabalik, 5 months pa lang ko on the job, wa man gyud ta mamaligya ang mga giingon nga prangkisa nga despite the moratorium, and at the same time we have also complied with the new directives of the new government. Pinaagi sa text message sab ni Alita Fulga sa LTO, siya mipahibaw nga dili siya presidential appointee kundili OIC lang sa pag-resign ni Director Arnel Tansingco. Igor siyang nagpaabot sa itudlo nga direktor ni President Duterte. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Kandidato sa BOPK sa barangay elections mipasangil sa mga barangay officials sa paghatag og sayop nga impormasyon sa pag-apod-apod sa financial assistance sa mga senior citizens. Kinig action ni Ray Pasaporte. Niadtong Sabado sa buntag dinhi sa Sitio Putat sa barangay Tinago, gipang apod-apod ang tag 2,000 pesos nga financial assistance sa mga senior citizens. Sa barangay Tinago niabot sa 634 ka senior citizens ang anaa sa listahan gikan sa Office of Senior Citizens Affairs. Nianang sayo sa buntag, gikataho nga nagkagubot ang pagpanghatag sa financial assistance. Apan si Domingo Lopez nihimakak sa taho ug matud niya nga gikan sa pagsugod sa hinatagay, walay kagubot nga nahitabo. Si Lopez kanhi 2-term nga barangay captain sa Tinago ug niadtong 2013 election napildi siya ni Joel Garganera. Karon siya mao'y mudagan kapitan sa umaabot barangay election sa Oktubre nga paluyuhan sa Bando Osmeña Pundo kauswagan ni Mayor Tomas Osmeña. Gipasabot niya nga gipili nila ang open nga lugar nga gimando sa City Hall. Wa may gubot. Sa unsa man gubuta, wa man. Kay diri magyud ko entero. Gikas pagsugod. Yes, pagsugod hantod karon wagi ko bisag a second lang ang nibiya diri. Diri ko. Katong imong giingon ganiha nga nagtuo si Lopez nga gilibog sa mga opisyal sa barangay ang mga senior citizens. Pinaagi sa pagpahibaw nga ang financial assistance adto ihatag sa sports complex o kahaadto sa ilang balay. Sa hugon-hugon nga dili madayon ang eleksyon sa Oktubre, reaksyon ni Lopez. Ang ako mudayog sa dili, basta ni ako kung kinahanglan ako serbisyo gyud ko. Kaya wa mo ko magagad mudayon ang eleksyon sa dili. Okay, bawo naman sa ni sila nga daan mo gyud ko mo serbisyo. Di ko mamater og mag-eleksyon sa dili. Kibaw ni sila nako. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. GI maayong balita alang sa mga pulis. Human gibawi ni Mayor Tomas ang suporta niya sa mga kapulisan sa syudad, apan karon ang presidente na mismo mo'y muhatag sa tanang gikinahanglan sa mga pulis sa dakbayan. Kung unsa kini si Leslie Camina de Vistil sa report. The police force patrol on every corner of our place. If they do not have the mobility, how can they fight against criminalities? If the criminals are armed and yet the police are ill-equipped. Kini mo ipangutana ni Presidential Assistant Michael Dino may labot sa pagpauli sa mga sakyanan sa kapulisan nga iya sa Cebu City Government. Luyo ni ini, iyang gibutyag nga kasamtangang on process ang 15 kasakyanan nga ihatag sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo. Giproseso na sab ang armas nga ihatag alang sa kapulisan, human gipauli ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña ang mga armas nga gihuptan sa kapulisan. Dugang pa ni Dino, inisyatibo sa Pangulo ang paghatag og logistical support sa kapulisan lakip na ang ilang incentives. Has promised to deliver to Cebu City 15 patrol vehicles for the mobility of our police force, and that is being processed right now as I speak. You are worried because more than 50 firearms were withdrawn. Worry no more, as President Duterte has instructed to give Cebu City's police force a number of firearms. These things are necessary to make Cebu safe.
Si Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Joel Doria di makatuo sa nakabot nga desisyon sa presidente apan magpasalamaton siya sa mong suporta. Dako ang matabang alang sa pagpatrolya sa kabukiran ang mga patrol cars nga madawat unya nila bisan ang hepe sa Pero 7 nalipay sab sa mga kalambuan karon. That is a welcome development at nakikita natin yung suporta ng national government sa kapulisan. Malaking tulong po yun sa kampanya natin sa criminality, ang illegal drugs, at madadagdagan yung sasakyan ng Cebu City. Well, of course, marami ang nagulat din and siyempre, overwhelming yung tuwa natin dahil sa support na yon. And siyempre, high moral lahat ng Cebu City police personnel dahil narinig naman nila na in-announce about the vehicle and incentives. Kahinungduman nga sa paglingkod ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña, gipang recall ni ini ang tanang Cebu City government issued vehicle nga naglakip sa mga sakyanan sa PNP. Gibawi sab niya ang mga government issued firearm nga ana sa posisyon sa kapulisan. Tungod sa iyang kadismaya, diyang gihulipan sa posisyon silang Chief Superintendent Patrocinio Comendador ug Senior Superintendent Benjamin Santos. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Barangay Kapitan Jose Navarro sa Punta Princesa, Dakbayan sa Subo namatay kaganihang kadlawon. Ang 70 anyos nga barangay kapitan nahimong opisyal sa barangay sulod na sa pipila ka tuig. Ang iyang haya ipahiluna sa simbahan sa Lourdes Parish sa Punta Princesa. Matud ni Konsehal Jerry Guardo sa Dakbayan sa Subo, dakong kawadon sa politika ang kamatayon sa barangay kapitan. Navarro, no? It's really a big loss to the people of Punta Princesa and also to Team Rama. Well, I know John Navarro because before nag-abot mi pagkakapitan, I also served as barangay chairman sa Sambagono. So and he was formerly EBC president. So I know him in fact sa barangay. I talked to some of the mga residents. I know him, John Navarro, as a good leader, no? Ginubong kagahapon ng igsoon ni Alvaro alias Barok nga napatay sa usa ka anti-illegal drug operation sa kapulisan sa Danao City. Kinigaksyonan ni Nino Libona. Pasado alauna kagahapon sa hapon, unang naabot ang patayng lawas ni Meds Alvaro. Sunod niini ang patayng lawas ni Ronnie Castro. Sila dunga nga gimisahan sa pari sa simbahan Katoliko sa Dakbayan sa Danao. Silang Meds Alvaro ug Ronnie Castro napusilan patay tungod sa suway nga pagsukol sa mga sakop sa Danao Police Station atol sa buy-bust operation. Ang makabanay ni Meds Alvaro mi-insister nga inosente ang namatay. Sukwahi sa gisulti sa mga pulis sa Danao nga misukol kini atol sa buy-bust operation. Mga kabanay sa napatay tagsa-tagsang mianinaw sa patayng lawas ni Meds Alvaro sa katapusang higayon. Ang inahan ni Meds Alvaro nga si Nanay Ima Alvaro na mahayag nga iyang ipadayon ang pagpasaka og kaso. Matod niya, dili siya katulog sa gihimo sa mga pulis sa iyang anak. Padayon, ngano dili man? Maning kamot gito pagkaon sa tong anak. Nya nana nakasayon. Padayon, bahala na. Padayon dyan na ako. Di mahimo kay di ko katog. Silang gibuhat sa tong anak. Dugang pa niya, mangita sila og hustisya sa kamatayon sa iyang anak ug sa uban nga nabiktima nga iyang gihulagway nga sama sa mananap ang gihimong pagpatay. Hinaot paunta nga makuha ang hustisya sa kamatayon sa akong anak. Ang pan ilang ipamatay dinhi. Giano lang nila patay dinhi mga tao. Murag irok. Alang sa Aksyon Bisaya, Ninyo Libuna, News 5. Danao City Police Station padayong nakadawat og hulga bisan og gilubong na ang igsuon ni Barok nga si Meds kagahapon. Sila si Caminade Vestil sa detalye. Pabiling alerto gihapon ang Danao Police bisan pa man og nahumana ang paglubong kang Meds Alvaro, ang igsuon sa nabantog nga drug lord nga si Barok. Bisan sa adlaw nga gilubong si Meds, kagahapon on high alert gihapon ang kapulisan sa Danao. Gani nakadawat gihapon sila og mga pagpanghulga. Matud pa sa hepe sa Danao Police Station nga si Senior Inspector Alejandro Batubalunos, tipik silang nadawat nga hulga, mao nga kun kinabuhi gikuha, kinabuhi sab ang ibayad.
Tungod niini, pabiling agresibo ang kapulisan sa Dakbayan sa Danau sa mga posibleng resback nga himuon sa pamilyang Alvaro. Kinibisan pa man ug aduna nay mga mitahan nga kaparyentihan niini. Dili gyapon sa pagkakaroon na nagyapon ng ten sa itong kapulisan nya being vigilant ng gyapon mi ako gyapon ng sa akong mga tao nga vigilant ng gyapon ta kay dili kuan may possible nga moresback sila sa toa. So na pa mga signs sir nga. Yes, as og gahapon nakadawat gyapon tag threat. In fact amo na kada threat nila amo nang gisud sa among blatter. Ina form unsa to katong gahapon? Text? The same gyapon. Mao lagi na. Bawas lang makuha sila kuan. Pero the same contents gyapon sa text messages. Samtang bukas lang ang kapulisan sa Dakbayan sa Danau, kalabot sa tinguha sa pamilyang Alvaro nga mudangop ngadto sa National Bureau of Investigation aron mapalawman pa ang investigasyon. Matud pa ni Bato Balunos, andam silang matubang sa bisan unsang lakang nga buhaton sa pamilyang Alvaro. Kini tungod usab kay ang ilang gihimo lehitimo man. Si Meds Alvaro napusilan sa kapulisan sa Dakbayan sa Danau atol sa gihimo nining buy-bust operation sa miaging semana. Gani human mapatay si Meds Alvaro, usa ka oras ang milabay. Gipaarakan dayon ang police station apan maayo na lang kay way na igong pulis. Ilaham ng katungon pagpangita o justisya pero sa ug unsa ilahang move then andam pud mi nga mo tubag ana ilang mga aligasyon. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadivestil, News 5. Gobernador na lakip listahan ni Presidente Rodrigo Duterte nga maayo og performance batok sa kampanya sa gidili nga drogas. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Karong pipila ka adlaw ipahibaw ni Presidente Rodrigo Duterte ang honor list sa mga gobernador sa nasod nga maayo ang programa sa pagpakigbatok sa gidili nga drogas. Gipahibaw sa administrasyong Duterte nga dili lang nalambigit o protektor sa drogas ang ipahibaw sa publiko, kundili lakip na ni adtong maayo og performance. Sa maong kalambuan, naapil sa honor list ang pangan ni Gobernador Davide III. Gikalipay sa gobernador nga nakita sa presidente ang iyang programa batok sa gidili nga drogas ubos sa iyang administrasyon. Matud ni Davide, taod-taod na sab ang programa sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council kun Sipadak ug karon gihimo na kini nga usa ka departamento sa Kapitolyo. Magpadayon ang programa sa Kapitol sa pagpakigbatok sa iligal nga drogas bisan sa nahitabong pagnegosyo sa gidili nga drogas sulod sa provincial jail. Nang hinaot ang gobernador nga maundang ang illegal drugs sulod sa bilangguan. I'm elated to know that na recognize sa national government sa presidente mismo nga ang efforts nato din sa province. And as I've always emphasized, ang atong fight against illegal drugs is unrelenting. Padayon gyud ana. Sa laing bahin, gikatakdang mo report na karong adlaw si Romeo Manansala sa Civil Security Unit human ni resign pagka-acting jail warden sa provincial jail. Matod sa gobernador, wala pa nila maimbestigar si Manansala kalabot sa mga kahiwian sa CPDRC. Apan gilambigit si Manansala sa tulo ka jail guards nga ilang giimbestigar. Ang nangulo sa investigasyon nga si Attorney Orvi Ortiga mipadayag sa miaging semana nga wala nila maimbestigar si Manansala kay walay reklamo batok niini. Wala pa abong kita na giuna na mo tong lista nga ihatag. And then he will be also part of that because well, in a manner of speaking, he will be investigated because testify na siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. I-appeal sa Operation Tukhang sa kapulisan ang mga bars nga gituuhang adunay pagpamaligya o paggamit sa gidili nga drogas. Kinigiaksyonan ni Leslie Caminadivestil. Nagplano karon ang kapulisan nga ipaubusab sa Uplan Tukhang ang mga bars lukup Central Visayas. Matud pa ni PRO 7 Regional Director Chief Superintendent Nolita Linyo, ilan ang gihanay ang pamaagi sa pagpatuman niini. Nagplano sila nga makigistorya sa mga tag-iya niini. Kakausapin natin yung kwan. Kasi ang isang kwan dyan, may mga information din dumarating. Diba? So, hindi naman natin bubulabugin yung business nila. Diba? So, we will invite those personalities, halimbawa na ma-identify, and even coordinate also with the bar owners.
Ila usab nga imbitaron ang mga opisyal sa asosasyon sa mga subdivision alang sa pagpatuman sa uplantokhang sulod sa mga subdivision ug mga kondominium. Buot sa kapulisan nga makatabang ang asosasyon sa pag-identify sa anaa sa ilang listahan ug mutultol sa ilang gipuy-an. That's why we will involve yung association ng subdivision and including the barangays. Kasi sa tukhang, sa mga barangays, ang kapartner natin dyan yung mga barangay officials. So this time, we will involve yung association ng subdivision at yung sa kondominyo. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vestil, News 5. Mayor sa lungsod sa Dumanhog mihimakak sa pasangil nga aduna kini dual citizenship ug dili mahimong mulingkod pagka mayor. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Gikatawan ni Mayor Guntrano Hicas sa lungsod sa Dumanhog ang pasangil sa iyang kaatbang sa politika nga si kanhi Mayor Nelson Garcia nga siya adunay dual citizenship. Si Garcia nisangat og kasong kuwaranto sa sala ni Judge Leopoldo Cañete sa Regional Trial Court Branch 60 sa Barili. Iyang gihangyo ang korte nga ipatangtang pagkamayor si Hica gumikan kay dili kini kwalipikado mulingkod pagkamayor tungod kay dili kini natural born citizen. Ang kaso gisangat ni Garcia napulo ka adlaw na human ang eleksyon ni adtong Mayo 9. Hugot nga gipanghimakak ni Hica ang pasangil ni Garcia. Gani matud sa mayor, human ni file si Garcia kuwaranto. Ni gasto gid siya aron makakuhag dokumento sa Bureau of Immigration dinhi sa Pilipinas ug Estados Unidos sa Amerika. Klaro kayo sa dokumento nga atong nakuha nga dili ta alien diri sa ato ang nasod, unya sa dokumento nga atong nakuha dito sa immigration sa Amerika, alien ta dito sa ilahang nasod. Karon, diri pod sa atong nasod, klaro nga citizen ta diri sa atong matud ni Hica, sa higayon nga maresolbar kini sa korte, nagplano siya nga mangayo og danyo sa korte. Batok kang Garcia og sa abogado niini. Matud ni Hica, tumo-tumo ug walay basihan ang gisangat ni Garcia sa korte. Nga angay na siyang mo relax, no? Kundi gani manikabot ka, sugod na ka gitaas kay kag trabahoon. Moadto na kas Dumanhog, magsige na ka dito patid-patid og lata. Pangumpanya dito sugod, no? Para sa inyong gustong kandidato. Gaya di naman siya pwedeng mudagan. Okay, na-dismiss man siya. Gusto siya mulingkod pero na-dismiss na siya sa Office of the Ombudsman. No, dismiss, o niya perpetual disqualification. So niya paglingkod, tagaan na naman naglingkuranan para magkagod-kagod na dito lubi. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gilibkas na sa buhatan sa Pag-asa ang gale warning kaganang alas 11 sa buntag. Apan Philippine Coast Guard padayong gidid-an ang mga gagmayng sakyanan nga magbiyahe sa kadagatan. Si Jinky Receipt sa report. Kagabi pa lang wa nagitugot sa Philippine Coast Guard nga makalawig sa kadagatan kining kapin 300 ka mga pasahero nga nagtapok sa pantalan. Kini gumikan sa gale warning nga gi-issue sa buhatan sa Pag-asa Mactan alas 5 kagahapon sa hapon. Hangtod kaganihang sayo sa buntag, 11 ka mga barko nga ubos sa 250 gross tonnage ang wa tugti nga makalawig. Sagad niini adunay biyahe gikan Cebu paingon sa Ormoc, Tagbilaran City, Camotes, Bantayan paingon sa Cadiz ug Toledo paingon sa San Carlos City. Kapin 200 ka mga pasahero ang gikatahong na stranded gumikan sa nasinating habagat. Apan kaganihang alas 11 sa buntag, gilibkas na sa Pag-asa ang gale warning sa tibuok Central Visayas. Expect po namo nga kining mga nag-cancel og biyahe ganinang gagabi o ganinang buntag, basig mobalik na po ng biyahe karong hapon. Kay ka-lifted naman ang gale warning. Padayong nanawagan si Bibat sa mga operator sa gagmayng mga sakayan nga di lang una mo biyahe taliwa sa bawuron nga kadagatan. Ang mga fast craft pwedeng makabiyahe basta labaw pa sa 250 ang gross tonnage niini. Gikumpirmar sab sa Coast Guard nga usa ka mananagat sa isla sa Malapascua ang namising hangtod karon. Delikado pag karong panahon labi sa atong mga gagmayng mga panakayan sa dagat. Kay medyo kusog-kusog po yun ang balod. Ako po ng panawagan ma'am niya sa ato pong mga ship owners, sa atong mga kapitan nga dili yun unta is compromise ang safety sa mga pasahero o sa crew on board.
Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Duha ka dagkong kalihukan sa football ang nahitabo dinhi sa dakbayan sa Sugbo ug didto sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa miaging weekend. Una mao ang first Mr. Coffee Football Cup kagahapon dito sa Don Bosco Technology Center Football Field sa Punta Princesa ning dakbayan. Diin gisalmutan kini og 65 ka teams sa naglain-laing mga age categories ug unom niini ang women's team. Matod pa sa organizer sa Mr. Coffee Football Cup nga si Jerome Undo Villordon, kinsa mausab ang tag-iya sa Mr. Coffee Chain of Stores, bugtong nilang tuyo mao ang pagpalambo sa duwa nga football dinhi sa Sugbo ug ilasab kining himo uban sa mga Don Bosco alumni isip bayad ug utang kabubuton kay mga kanhi man sab sila football players sa Don Bosco. Among objective ani is to promote football, of course, and then at the same time to promote Mr. Coffee. So we are on the process of rebranding the shop or the coffee shop, and then hopefully we could promote the brand name. Gani mohatag silang donasyon ngadto sa Don Bosco sa ilang kitaon sa pagpahigayon sa maong torneo. Samtang didto sa dakbayan sa Lapu-Lapu gilusad sab ang Ethan Abuites Football Cup nga pagahimuon unya sa September 10 didto sa Cebu City Sports Complex. Gihimo usab ang Memorandum of Agreement kun muwa signing atol sa usa ka press conference. Ang Abuites Football Cup gipaluyuhan sab sa mga sakop sa Cebu Football Association kun CFA ug sa Abuites Land ug sa Abuites Foundation. Ang Abuites Football Cup mao'y labing dakong torneo sa football sa Pilipinas ug tinubdan kini sa daghan na kayo mga inilang football players nga nahimong sakop sa Ascals, lakip na niini si Chiefy Caligdong. Alang sa Aksyon Bisaya, Gabi Malagar, News 5. Kapitolyo ng apod-apod ug mga kahimanan alang sa ihawan sa kalungsuran ug syudad sa probinsya. Kini gi-aksyonan ni Ray Pasaporte. Nakadawat sa slaughterhouse equipment ang 35 ka munisipalidad ug syudad sa probinsya sa Sugbo. Kaganihang buntag, formal nga gi-turn over sa Kapitolyo ang equipment. Diin nitambong usab ang mga mayor, vice mayor sa mga lungsod ug syudad. Ang head sa Veterinary Office, Dr. Mary Rose Vincoy, niingon tinguha nila nga mapalambo ang ihawan sa kalungsuran ug syudad nga limpyo ug luwas kanon ang karne sa publiko. Yes, ang atong ihatag karon are mga slaughterhouse equipment. 5 ni siya ka klase-klase nga equipment. Una ang viscera inspection table, evisceration platform, viscera cart katong sudlan sa mga giihaw nila. We also give digital weighing scale o electric hog stunner. Kanang electric hog stunner in consonance with the animal welfare law nga dili na luglugon katunang electric mo iikuan. Gitug-an ni Vincoy nga nagsunod ra usab sila sa scorecards evaluation sa kalungsuran ug syudad sa kun unsay panginahanglan ug kakuwangan sa mga ihawan ug nakita nila nga kini nga equipment mao isagad wala ang ihawan sa kalungsuran ug syudad sa probinsya sa Sugbo. Kapin sa 6.2 million pesos ang budget sa miaging tuig sa slaughterhouse equipment. Matod ni Vincoy, nadugay ang paghatag ni ini. Gumikan kay naabtan sila sa election ban ni adtong Enero. Ang dakbayan sa Talisay, wala nila hatagi ni ini. Gumikan kay nakakabot man sab ang syudad sa AA standard category. Ang classification ng God kung once mo siyang i-elevate into single A, nga national standard o AA, magdepende sa ila ang number of ihaw. So, dili sa tanan ingon nga masiganahan kag AA, we will not also recommend kung ang ilang ihaw less than 10 heads per day. Kaya naman ay requirement na kung mag-AA ka, ang minimum nimo ihaw is 50 heads per day. So, ang ubang mga LGU, tama na gyud siya sa locally registered meat establishment. Pero as much as possible, nga ang kanang quality sa ilang pag-ihaw, humane under the animal welfare law o kanang in consonance sa katong Meat Inspection Code of the Philippines. So, alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5.
Sa atong live news karong hapon, tungod sa kakuwang sa kaalam sa kadaghanang Subuanon, may tungod sa kasaysayan sa mga nagkareang Cebuano films, nahimugso ang librong Lilas. Kini mao ang produkto sa tulo ka tuig nga research nga mopahibaw sa tibuok kalibutan nga ang Cebu kaniadto tinamod ug adunay kaugalingong brand sa kalibutan sa cinema. Ani ang report. Gidagsa sa mga Subuanon ang gipahigayong book launching sa Lilas ni atong adlawng Sabado nga gipasiugdahan sa University of San Carlos Press. Ang maong libro nagtuki sa mga Cebuano films sa mga nakalabayng dekada nga gibidahan sa mga dekalidad ng mga nabantog nga Cebuano artist. Well, I'm very thankful that the foreigners decided to write a book on the history of the Cebuano films. But on the other hand, it's also quite ironic that it has to be the foreigners who has to write about it when we Cebuanos or the Filipino Cebuanos can definitely write about this, and they could have done this a long time ago. I'd like to invite everyone to get a copy of Lilas, The History of Golden Ages of Cebuano Cinema. It's worth buying. It's very informative and it's very educational. Kini nagsaysay sa gibanabanang moabot sa 50 ka mga Cebuanong pelikula gikan sa tuig 1940s hangtod 1950s ug mokabat sa 20 ka mga pelikula sa panahon sa 1960s hangtod 1970s. Ang maong libro nagkantidad og 1,999 pesos. Dini sa usa sa mga nagwanang mall sa Dakbayan sa Subo, subling gibanaw ang pelikulang Subuanon sa mga nakalabay ng dekada, pinaagi sa book launching ug photo exhibit sa Lilas. Kini sinuwat nilang Dr. Paul Grant ug Professor Misha Anismov. Ang duruha parehong nagdumala sa University of San Carlos Graduate School of Cinema Studies. It's never been written before. That's why. It's a big unknown. As Paul mentioned, Nick Diocampo, a scholar out of Manila, was the first to write a monograph. We used that as a launching pad to make something that is a little more complete. So this kind of excavation into looking for these missing films or trying to piece together what the stories of these missing films is something that's absolutely fascinating for a film researcher. Ang photo exhibit ug book selling mulungtad pahangtod sa petsa 27 sa Agosto sa The Gallery sa Ayala Center, Cebu. Alang sa walay karapusang mga chika, uban ko ninyong matag alas 7:30 sa buntag, weekday sa Rete JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Lau Patsera, mga word of the gay nagkanayon. Ang babae parang Barbie doll yan. Pwede mong paglaruan at pag naluma na, pwede mong palitan. Pero tandaan, ang tunay na lalaki, hindi naglalaro ng Barbie. Agay! Ug mokad ta mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Georgia Herrera. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!